Usa ka Cebuano nga BS Criminology graduate gikoronahan isip Mr. Friendship International Philippines 2023. Ato siyang ila-ilahon pinagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Dili lang siya ambungan, kundi usa-usab siya ka leader ug manggi-alamon. Siya ang 23 anyos nga si Vince Drexsil Tudtud, kinsa migradwar sa kurso nga BS Criminology sa University of Cebu. Nagsugod siya sa pagsulod sa kalibutan sa pageantry, sukad nga siya usa ka estudyante, apan iya kining gipadayon tungod sa kalampusan nga iyang naangkon sama na lang sa titulo isip Mr. Friendship International Philippines 2023. Ang iyang tubag sa final question may usa sa mga hinungdan nga iyang naangkon ang maong titulo. Iyang gihalad ang iyang kadaugan sa nitaliwan niya nga lolo, lola ug auntie ni adtong tuig 2021 panahon sa pandemya. Siya ang morepresentar sa Pilipinas alang sa umaabot nga Mr. Friendship International 2023 karong Disyembre didto sa Thailand. If you have hidden talent, if you have skills, work on it because like me, I discovered my talent. I work on it. I put hard work on it and here I am right now. So just be confident and get out of your closet. Gawas kang Vince, ato usab suportaran ang usa ka representante sa Bohol nga si Romar Delgado alang sa umabot nga Mr. Grand Philippines 2023 karong buwan sa Nobyembre nga ipaygayon didto sa kauluhan. Please save our environment. Please help us protect our environment so that our future generations also can still experience what we have right now, especially our natural resources, our mga tourist spots. Kauban si Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.